Naami sa Mahayahay mag duaw mi sa panaaran. Ang ubang mga cross tuwa dito sa ubos no, mga estasyon. Kani ang pinaka ibabaw. Kani aman ang tulo ka cross. Ay bantao di gid din. Ha? Bantang din. Muduaw sa taaning kuan. Lugar sa diyan ang buntag ang daghang tao. Kaning diri mo umbaw sa kuan. Umbaw ni Butuan. Butuan. Yan makita inyong nang. Mahulog ka Queen eh. Makita raman na sem. Mao na ang Butuan. Ilang ngit-ngit jud. Ngit-ngit jud. Ang nakita ra kay sa amin ni Paroon. Kungkung, wala kungkung. Ambi daw ara. Taro mang gyud. Mao ni last station.